Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga tinmawa ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nagingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalon nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pamapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka paris nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagapayaw sa kabus. Tay ka, Ginoo, nga nagapayaw sa kabus. Tay ka kamong mga sulukon sa Daigun unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Daya ang Ginoo nga nagabayan labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan. Ug nagadung-aw sa langit ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Dai ka ang Ginoo, nga nagapayaw sa kabus. Ibayaw niya ang ubos, ikan sa abog. Ikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadagkuan, sa iyang lungsod. Tay ka, Ginoo, nga nagabayaw sa kabus.
Hinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa, awhagon ko kamo, una sa tanan, nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliyupo, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tawo, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug usa nga mga tawo. Ang tawo nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Kini ang hitungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudeo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot, sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Dihayo sa kadato nga may piniyalan, o gisuginlan siya, nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gipatawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Kapahawao naman ako sa akong agalon.
unsa may akong buhaton. Dili ako makahimo pagkalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Ini ang akong buhaton, aron kun papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, "Pila bay utang nimo sa akong agalon?" "Usa ka gatos kataro nga lana," mitubag ang tao. "Ania ang imong bali, lingkod ug kalim-an lang ang isulat," matud sa pinialan. Ug giingnan niya ang usa, "Ug ikaw, pila may imong utang?" "Usa ka libo ka bakid nga trigo," mitubag ang tao. "Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat," miingon ang pinialan. Ang agalon ni ining tikasan nga pinialan, nakadayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutan na mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon, "Busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala, pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutana. Aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo, dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana. Kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mosalig kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Makaigsunan ko na ni Kristo, mayo muntag kanatong tanan. Sa di pa tamo patighog sa atong pamalandong, atong lingion, atong tapad, atong ingnon. God bless you, atong i-greet o God bless you. Ang atong tapad, lingia palihog, kanyong mga tapad. God bless you, kanyong tanan. Salamat sa Dios. Tuguti ko sa paghatag, sa pagsugod sa ako ang pamalandong, usa ka storya sa dihang nagtungha pa ko sa kolehiyo kaniadto sa San Carlos Seminary College. Adunay usa ka musical play nga gipaduwa kanamo sa entablado sa amoang kanhing profesor nga namatay na taon, si Monsignor Rudy Villanueva. Aduna sa usa ka duwa sa among musical play nga gipasundayag sa entablado, drama, awit nga pasundayag sa entablado, no? Ang titulo nining maong musical play, Tango Kriminal, no? Tango Kriminal, sanglit ang music sa maong musical play, mga tango gyud, no? Tango ang iyahang mga duyog. Apan manindot kayo ang storya niini, maong musical play, Tango Kriminal, sanglit nagsaysay sini sa kahigayon ni ana adunay 3 ka buok managbarkada. Unya nag-inom sila og tuba,
inom sila og tuba niya siguro niadtong panahon na no, naghisgot-hisgot sila og kamatayon. Nangahubog na sila. Ningon sila silang kaugalingon. No? Kinahanglan unha na to og patay ang kamatayon sa dili pa ta niya patyon. Atong pangitaon ang kamatayon, no? Kay hubog naman sila. So mo na naglakaw-lakaw sila kay ilang gipangita ang kamatayon, dala ang ilang mga hinagiban. Kamatayon, hain ka, no? Nagsuri-suroy sila, no? Kay ilang gipangita ang kamatayon, kay ilang patyon ang kamatayon. Og bunga sa ilang kahubog, doon na sila'y nakita sa unahan nga may sidlak, no? Milamwag. Mingon dayon sila, pasin mauna ni ang kamatayon, no? Atong atakihon, magdungan tag atake, no? Dungan sila, hulpot sila silang hinagiban, no? Sundang pinuti. Syagit sila, kamatayon! Ilang dagan ang misidlak ug ilang gipang tigbas, no? Diha sa lawom sa kahoy, pagtigbas nila, sako man day ilang natigbasan. Apan ang sulod nining sako, mga bulawan. O dahil misidlak kay ang sulod bulawan. Nahingang nga sila. Mura silang nahuwasan silang kahubog sa kadaghang salapi. Hala, bulawan. Ugang nahitabo, naguna-huna sila sa matag usa kanila, kinsay makapanag-iya ni ining bahandi, kinsay makapanag-iya ni ining bulawan, na nagtinikbasay noon sila, nangamatay silang tanan, tanggo, kriminal. Maigsoon ang ato ebanghelyo karon, murag sama og magtan-aw ta sa layo ba nga murag hanap di takaklaro, uy ungo man no? Yung kaduol na nato, uy tao man di ay, no? Sahay layo magtan-aw ta, mingon uy si Piolo Pascual man no? La Piolo Pascual ya. Inigduol na to, uy si Pader Dante Ramaday ni. Komedya lang. No, sahay dita ang ato ebanghelyo maratag malisang baha. Mao ni ang ipasabot sa Ginoo. Kay kung nanimina mo pag-ayos tong ebanghelyo, mura bitaw gidaig sa Ginoo ang tikasan nga piniyalan. Gidaig siya kay nanikas, no, mantigo kay siya. Pagpahiluna siyang kaugalingon, kay papahawaon naman siya sa iyang amo. Ipatawag niya ang utangan siyang amo. Pila may mong utang? Sa kagatos ka, olive oil. Ay suwat na diha nga imong utang, 50, dili us kagatos. Ang usa, mingon, pila man imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Isuwat lang diha nga 800, no? Niya, nakadaig ang tag-iya sa tag-iya tungod kay maayo siya mantigong modala sa iyang kaugalingon pagpadumala. Niya mingon dayon ang Ginoo, no? Kay ang mga tao nining kalibutana mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang unang punto nato, no, ang atong tema dai karon piniyalan. Doon natay tulo ka punto nining maong pagkapiniyalan. Una natong punto nga pamalandungan maong nga piniyalan sa kaugalingong kalag ug sa uban, no? Kita mga piniyalan sa kaugalingong kalag ug sa uban. Ug mao ni ang katuyuan sa Ginoo, no? Murag iyahang gitwist. Iyang gituis ang parable, ang sambingay nga kung ang mga tao niining kalibutan na maantigo mo dumala, ngano man nga ang mga anak sa kahayag dili man makaantigo mo dumala sa ilang kaluwasan. Murag gituis sa Ginoo ang
punto niya sa parabol. Hinahinay niyang gipadayag, no? Hinahinay niyang gipadayag ang kamatuoran. So, kung atong pamalandungan, kung ang mga tao, bitaw no, nining mga tao, nining mga kalibutan na maantigo kay mo dumala sa mga bahandi nga kalibutanon. Ug ngano man nga ang mga anak sa kaayag, pwede pud unta nga ang mga anak sa kaayag, sa kahayag, maantigo unta mo dumala sa mga butang nga magdala kanila sa kinabuhing walay katapusan. No? So mo ni ang unang punto kanato, no? Kon dini panahon na tinuod mga igsuon, no? Makadungog tag mga pinulungan, no? Makikitag mga investment, no? Gani makadungog tag pulong nga dunay mga passive investment o active investment, no? Manang uban mangandam silahang kaugalingong retirement, no? Hulog sila kwarta nga mutubo ra iyaha kay aron sa umaabot damlag makapahimo sila, no? Mo na mga passive investment nga gipakatuog lang nimo apan itubo ang kwarta. Tinuod, no? Ang gisulti ni Jesus daw sama nga gisulti sab niya kanato karon, maantigo kay ta mo duma sa tong mga kwarta. Apan ngano man nga dunay kakulangan sa pagduma sa atong kaugalingong kaluwasan. Kung aduna tingali passive investment o active investment, aduna sa tingali sa atong kalag, no? Active investment, no? Ihatag nimo ay mohang kusog, imong resources, imong panahon alang sa imong kaluwasan, no? Igahin gid ka og panahon, kusog, resources sama sa itong mga lektor o kantor, sa itong choir, lay minister, nihatag silang panahon, nihatag silang resources, silang kusog, no? Aduna sa tingali gitawag og passive, no? Ayaw ninyo ibaliwa ang inyong simple nga paghatag og pasaylo sa mga tao nga nakasala ninyo, no? Sa simple nga pasaylo, posible nga ang tao nga imong gipasaylo, makaamgo sila o makaantigo sad mo pasaylo. No, ayaw ibaliwa, kung adunay mga tao nga mangayo kaninyo, sa simple o gamay nga paagi, muhatag ka, kay basin baya, kung ikaw nakapatandog sa daning tawhana, na sa panahon siyang kalisod, siya usab, antigo muhatag sa uban. Kay matod pa, ang gasa sa pagigugma, pagka mapasayloon, no, gasa nga mopadayon sa paghatag. Pagkapiniyalan sa kaugalingong kalag ug sa uban. Ikaduha nga punto. Pagkapiniyalan nga matarong o matarong nga pagkapiniyalan o matinud-anon nga piniyalan. No? Honest steward. Matod pa sa Ginoo, kung kamo kasaligan sa mga gagmayng butang, kasaligan usab kamo sa mga dagkong butang. Apan kung kamo dili kasaligan sa gagmayng butang, dili usab kamo sa kasaligan sa mga dagkong butang. Kung dili kamo sa kasaligan sa pagduma sa mga kalibutanon nga butang, unsa pagkaha kung magiskot kita kamatuoran sa gingharian sa Dios sa mga dagkong butang, pagka matinud-anon nga pagkapiniyalan. Tugma kayo nga ang ato ebanghelyo karon, no? Nagisgot og bahandi og salapi o pagkamatinud-anon nga piniyalan. Matud pa, dili ginato iwa sa tungunahuna nga sa atong pagpanginabuhi nining kalibutan na di ginato kalimtan nga ang Dios maoy tag-iya sa tanan. Siya gyud ang tag-iya sa tanan. Kita mga piniyalan, no? Piyal, gikan sa pulo nga piyal. Gipiyalan kita aron sa pagduma sa sakto o gusto nga paagi ug sa pagtan-aw sa uban sa ilang mga gikinahanglan. Gituyo tingali sa Ginoo
nga gipadungog ta nining ebanghelyoha karon kay nganuman tong mga may aging adlaw kusog kaayo og uwan kami mismo magmisa mi sa kapilya wala para bagi mi kapalit og bots usahay matuslaw ta sa lawom kay nga baha no kamo nakasinati tingali mo ni ana kamong nanrabaho di ba natuslaw mo sa baha no kita gibahaan ta pirmi sa syudad no pero ang atong mga korap nga mga leaders lahi man sila kay gibahaan man sila og kwarta no kita gibahaan tag tubig apan sila gibahaan man og kwarta kahakog paglikop alang lamang sa kaugalingon mo na nga tanawa gud na ninyo basaha gud ninyo ang gisulat sa kanhing Santo Papa ganina Pope Francis manindot kayang mga pulong sa iyang encyclical nga Laudato Si na kita daing tanan we are interconnected with one another ang atong buhat makaapekto sa uban kung atong pasakitan ang kalikupan gipasakitan sad nato ang uban ug gipasakitan nato ang Dios mo nang atimanon nato ang matag usa ka nato kay atong giatiman ang hinimo ug hinatag sa Dios. No wonder sa mga tao nga nagpasulabi og likop sa kahinakog nga paagi aduna say mga tao nga nagantos sa tumang kalisod sa kagutom. Matinud-anon nga pagka pinayalan. So akong balikon una pinayalan sa atong kaugalingong kalag ug sa uban. Ikaduha pinayalan nga matinud-anon no o pagka matinud-anon nga pinayalan. Ikatulo nga punto mauna gid ni ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang katuyuan no. Una natan-aw ta sa layo nga murag hanap-hanap pa niya kung magkaduol na ta makasabot na ta nga mao day ni gipasabot sa Ginoo. Mingon ang Ginoo dili kamo mamahimong ulipon sa duha ka agalon. Dili kamo mamahimong ulipon sa duha ka agalon. Kundili isalikway gayon ninyo ang usa ug palabihon ninyo ang usa. Dili kamo makapaulipon sa salapi ug sa Dios. Nindot ba yan nato ning pamalandungan? Kaning akong ikatulong nga punto usa lamang kahagit usa ka pangutana. Sanglit nining atong kalibutan karon nangita man ta og kwarta, nangita ta og salapi, no? Usahay gani ang salapi daw murag uyab nga atong gipangita, no? Kanunay tang mangita unya og makit-an na nato kiligon ta sa salapi sad kanunay tang mangita, dili ba? Nangita pa mo kwarta wala. Nangita mo og salapi wala. Nangita tang tanan dili ba? Sayon ra kay nato sultihon nga moingon ta the love of money is the root of all evil. Apan ang pangutana karon, mo ni akong hagit nga pangutana. Kitang tanan nangita man tag kwarta. Nangita tag bahandi kinsa bagoy dili ganahan mo haruhay nangita ta. Kano sa man ta makaingon sa tong kaugalingon nga sa atong pagpangita og kwarta makaingon ta nga wala pa ka mohigugma sa kwarta. O kano sa ka makaingon sa imong kaugalingon nga mas nahigugma pa ka sa Dios kaysa kwarta. Lisod siya nga pangutana, no? Mo nang usahay siguro pipila kaninyo moingon na lang sa kanta, sana dalawa ang puso ko, no? Mohigugma sa kwarta ug mohigugma sa Dios. Apan usa ka realidad nga pangutana kanato ug usa ka hagit, asa naman ka karon, no? Sa imong paglikop og kwarta. Wa ba ka mahigugma? O na makasabot ta sa gipanulti sa uban, no? Makadungog ta moingon nga give and give until it hurts. Di ba? Nakadungog mo ni ana. Hatag mo, hangtod nga sa inyong paghatag masakitan, na malandong bitaw ko gabi, ano ka ning gipamulong nila ni? Yan, akong na pamalandungan, mao siguro, kay normal sa tao, kung mahigugma ta, masakitan ta kung biyaan, di ba? Ako bitaw sa una, nahigugma man ko, di pa ko pare, no? Nya biyaan ka, masakitan ka, no? Mo tingali na give and give
till it hurts. Basin, no? Pipila ka na to, mo nang masakitan na, di na kantigo mo hatag, masakitan na, kay basin og nahigugma na ta sa kwarta. So, unsay basihan, no? Kita nga lang itag kwarta karon, asa ta makaingon nga makaingon tas tong kaugalingon nga wa pa ka mahigugma sa kwarta. O kanusa ta makaingon nga mas gihigugma pa nimo ang Dios kaysa kwarta sa salapi. Kaning ipamulong sa Ginoo sa mali ka kakamatuuran, dili pwede nga mohigugma ka sa kwarta ug mohigugma pug ka sa Dios. It's either you neglect the other and focus on the one. Karon gihagit ta sa Ginoo sa paghigugma sa Dios. Labi pa sa tanang mga butang. Kay matod pa niya, Shema Israel, no? Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kinabuhi. Balik ta sa istorya nako sa sugod sa misa. Tanggo kriminal. Usabaya tingali ni kakamatuoran nga ang paghigugma sa kwarta magdala ka nato sa kamatayon. Tungod kay gusto sa Dios nga mohigugma kita kaniya lamang. Ug ang kamatayon alang lamang sa tao nga wala nay pagtuo sa Ginoo. Apan ang tao nga nahigugma sa Dios ug mituo sa Dios adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang kamatayon alang lamang sa tao nga walay paghigugma o pagsalig sa Ginoo. Ayaw ka mo kahigugma sa lain nga mga butang. Manindog ang tanan. Kitang tanan, tagatuo kami sa Diyos, nga bahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios, kamatuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod ka nato mga tao, alang sa itong kalawasan, may kanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay og gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, isaka siya sa langit na nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang may mayaon ng paghukom sa mga buhi ug sa maminatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya ug gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa maminatay, sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Dalang atong panginahanglan, ngaliupo kita ngadto sa Dios diha sa pagingon, Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panig-ingnan, magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma o sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan o
ug mga langyaw, ug ang tanan nga nangitag trabaho. Kanunay tagdon uban ang digdingdad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan mahupay na ug sila nga mihalin makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Mahigugmaw nga mahal pataling hugi ang among mga pag-ampo nga among gihalad sa imong bugtong anak sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo ka maro ng ako, gayni nga sakripisyo dawato nuntas sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa mong pagtuo pagigugma, himuang nga makapahimuot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat na Kristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos kamahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubo sang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo, giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa mong pagsukol, apan naihuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Diyos sa ang langit Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos si padala imong espiritu. Aron pagsantos sini magasa aron mahimo kinilang kanamo ngalawas sa dugo na sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuwas siya og pan, mipasalamat kanimo. Ipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kinimo kong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis mi pasalamat kanimo pag-usab bihatag dinhi ngadto sa mga tinun-an ug bingon dawata kini panginom ka mga tanan gikan ini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula lang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na so Kristo nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas sugdo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Obispo Tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na sila nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daong. Kaluy-i, kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon
Pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom gamahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, am tanadungog o kimaya, hamtod sa kahangturan. Magiusa kita karon sa itong pag-ampo, gamit ang pag-ampo, agitudlo ka nato sa itong Ginoong Jesus. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na su Kristo among manunubos. Inuman ang ginari ang gahong ug ang himaya hangtod sa Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo, Manausap kaninyo. antay pakita ang atong panagdigsunay, panagdait, managkuntanan. Peace be with you. Nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Mga igsoon kini mao sa Jesus, ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
O Ginoo, giligon mo kami pinaagi ni Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo. Pinaagi sa imong gugma, himua, nga mahubad na mo ngadto sa buhat, ang pagtuog, ang pagigugma nga mong gihuptan dinhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinasingkasin ako itunol pasalamat sa inyong tabang sa ato ang second collection. Alang sa iyong kasayuran, ginahinay na tagpaayo, binasa to ang kumbento, ato nang girepaint, gipaayo, to ang sakristiya, gipaayo na sab nato o ginahinay. So kung wala pa mo mahigugma sa inyong kwarta, pwede mo mutabang namo, no? Sa mo ang palingkamot nga ma-repaint o maayo na to ang simbahan o ang kumbento. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos Kamisa atong danon ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.